Pag-ampo sa dili pa ang pagkalawat o before communion. Ginoong Hesukristo, hugot akong nagatuo nga ikaw anaa gayud diha sa balaang sakramento sa altar. Nagatuo ako nga anaa ang imong balaan ug sagradong lawas ug dugo ubos sa bayhon sa pan ug bino. O Jesus, hugta ang akong pagtuo. Tungod sa imong pagkamaluluy-on, ako naglaom kanimo, O Jesus. Naglaom ako nga makadawat og pasaylo sa akong mga sala. Grasya sa pag-alagad kanimo niining kinabuhia ug dili na magpasakit pa kanimo. O Jesus, lig-una ang akong paglaom. O Jesus, gihigugma ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing ug kalag, kay ikaw angayan ug sibo gayud sa akong tim-os nga paghigugma tungod sa imong kaayo. Imong gipaambit kanako ang imong kinatibuk-ang kaugalingon dinhi niining balaang sakramento sa imong gugma. Gihalad ko kanimo ang akong kinatibuk-ang kaugalingon. Gihalad ko kanimo ang akong lawas ug kalag. Gihalad ko kanimo ang tanan nga ania kanako. Inita ang akong gugma diha kanimo, O Jesus. Amen.